Uy, musulid. Mga padulong. Ito ko atong mga chika, baka itong mga kagmay bitaw, itong mga Tres Marias ba? Wow. Uy, pareha dita. Asa may mga to, pre? Katong buon ba? Guwang na to. Lami, ilubot. Grabe yung mayakapon mo, pre. Pero, pilaw niya ko. Siyempre, unsa ko nito na. Tara. Kung, asa mo? Isa. Ano ka na to? Wato ka tong Tres Marias ba? Itong mga mugbo na gwapa ba? Pre, ato po siya, pre. Aw, sabayan na lang ka na mo. Dito, bumi padulong. Sige, isa-isa na ta. Tara. Uy, asa man mo? Dili lang kagyanan, plastic ay. Hindi pa di ay. Ayo. Ayo! Uy, ayo! Gawas mo ba? Sa man, sa may tuyo ninyo. Si Toyo nga. Kamu man namang Toyo. Nice. Suko ka? Sorry. Sorry, yapon. Uyab na po na sila doy. Umpak! That's right! Mau gina Toyo na mo sa inyo, haday. Ano nang tuyo ninyo? Yes po! Sige, makapasar mo sa mua pag tumano ninyo among sugo. Sige. Sige, pero isa-isa may sugo. Basic. Simple. Easy. Uy, po to. Ano day, kamura day kabalo. Saan naman tawag ka nga kami nakauna dire? Tulor na sila para na sa mua. Wow. Sobra naman, uli na dito. Umo kabalo. Nanas na bagong recruit. Guwapa kayo. Sa akin ninyo. Halake, nanangita sa mua. Kinsa man na? Nice. Piti kayo par. Yummy. Hi. Hello. Wow. Pwede na natin ako na gwapo kayo, day! Naman ka kami, may ingnan. Wait, inihinin lang ay isa lang. Wala kita nito eh. Kita ko bawang napay oh. Lumay na, pre. Lumay na. May ayok.